Contingent number 4, Panay sa Mapasalamatong Langugnon. Gikan sa bukirang bahin sa Asturias. Adunay usa ka bata nga ulila na sa ginikanan nga gipanganlan og Lalain. Si Lalain usa ka relihiyoso nga bata. Sa pagkatulog ni Lalain, nakadaplo kini nga adunay sakit nga makatap sa tibok lungsod o gitawag kini og typhus. Sa pagmata ni Lalain, niadto siya sa simbahan aron iangkop sila patron nga si Senyor San Jose nga dili unta kini makatap sa tibok lungsod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, masayo kami sa among mga sala, o giyahi ang akong ginikanan kung asa man sila karon, o panalipdi ako kanunay. Amen. O gisangyaw kini niya sa mga katawhan sa maong lungsod nga adunay sakit nga makatap, apan gikatawan lamang siya o wala tuuhi kay siya usa lamang kaulila nga bata sa maong lungsod. Usa ka adlaw nani nahitabo kini ang gamit ni Lalain o gikatap kini ang maong sakit nga typhus sa tibok lungsod. Usa si Lalain nga nakaptan sa maong sakit nga typhus kung iya kini gisangyaw ang pangalan sa patron nga si Senyor San Roque. Nailihot siya sa tibok lungsod o ilalim siya sa simbahan sa lungsod sa Asturias kay siya ang maong sakit sa mga pakurang sa mga sakit na typhus o siya ang maayos sa mga sakit. Tinuod ang maong ingon sa maong bata, atong ilalin ang maong santos nagingan lang Senyor San Roque. Mahal na sa
Daghang salamat contingent number 4 gikan sa Banay sa Mapas Salamatong Lagugdon.